Muni kaon sa gamayng tao. Na, tiil oh. Ang tiil sa siminto. Di kay tanto gwapo. Dili na ulo. Ha, gamayng tao sakto buhok. Ako ulo pa rin kamot. Tao, insaktos buhok. Saktos buhok di. Ang plato oh. Wala, si Ninyo ba? Padoong ba yung maupaw si Ninyo? Ninyo. Yes, wala na. Kung tagisang mong gahapon, napay ito pa yung progrito. Ang naman. Lain ito. Lamiking tamban sa. Ang kinin lamiking tamban no? Ano siya? Ataya Okay ni na pag- Bunsoy. Ataya ni Bunsoy. Sa helmet siguro ni. Nauyo kong pa yan. Kinilaw. Kontag serving spoon. Serving spoon pa. Kimi guys. Grabe ni kaon. Uy, mukha mo na kinilo. Pag bugnong kanon ni Paris ni anak natin. Init. Ay, bugnong. Uy, bugnaw. Nganing kuha ang kanon niya, bugnaw daan. Kuha sa plato. Terbiha, Dexter. Mi Ay, Gutsin. Don Sky, pwede na gusto iyang isda, ter. Kay murag na kuha, di ko na. Jadi gina mo kuha. Gatin, ayaw pala yata diya, day. Mag-ikog-ikog, maning maikugan. Kuwan ka na lang inununan, di nagitutag doon. Nay, Di man tumadala ni ko? ter, kana. Tupol na tabaron. Yan, nang usa dito eh, porting ko ano. Pag puno Don Sky in town, uy! Ay, ter, sayo na ter. Pag kuha usa ka plato dito, ter, sudli og sabaw. Ay, tapad sa iya. Suba mo mugtamban. Anak, rana. Murag tamban. Awa, oy, nangawat remis tindahan. Kuha na lang magpili. Mga tiilo. Pag klaro mo, ay dahil gusto nagsurang isda, kaya pero danggit mo ito. Ay, palit sa Dexter ganina. Pag-ari pa doon. Op, ay pamuli. Namuli kini bato. Saan, kasi kayo Dexter mo, di saan. Ara. Pamulag Ara kasi. Oo, diya, gawag ka hago. Dito na sa hago, nagsige na ng tama. Oh, tagoy na. Alam, terbiha. Una na. Halon. Yab. Mahal mo pag ilaga sini makakita, no? Diya, wala ito. Tugod. Wala. Mama. Lubo pag ilaga nga makakita. O yan, nangaykay ka sa purol ni mama. Ngini, nakita ni mo cellphone. Na, mangay-kay na atos altar ni ang cellphone dipotos para ko ba nga puwa. Kana. Mangay-kay. Mana, sige. Sige, purol to, yung purol dito.